Ipasikat ang Ginoo. Dili ako, dili ikaw, si Ginoo lang ipasikat. Ipasikat ang Ginoo. Dili ang ngalan nako sa tanang buhat ug tingog. Siya ra gyud ang sentro. Ipasikat ang Ginoo sa tanang gabi. Kayang tanang hinaya iya ra gyud. Walay labot ni bisan kinsa. Sa entablado, sa kamera, sa mikropono, kung naay mo tanaw si Jesus akong ipakita dayon. Dili ko na pa-impress, dili ko nagpasikat ang kusog nga akong naagrasya. Ra klaro kayo walay kuha-kuha. Kung naay kalampusan, Diyos ang hinungdan. Kung naay kapakyasan, siya gihapon ang sandigan. Sa tanang lihok, sa tanang plano, ang akong pangutana. Ginoo, ikaw ba ang makita ani karon? Kung ang kalibutan mo ingon, ikaw ang bituon. Ako mo tubag, si Kristo na ang hari ug sentro. Ipasikat ang Ginoo. Dili ang ngalan nako sa tanang buhat ug tingog. Siya ra gyud ang sentro. Ipasikat ang Ginoo sa tanang dapit. Kayang tanang himayang iya ra gyud. Walay labot ni bisan kinsa. Sa sosyal, sa trabaho, sa simbahan, ang akong barugan. Ang klaro, Diyos akong ipanghambog. Dili ang kaugalingon, dili ko perpekto. Daghan kong sayo, pero ang Diyos perpekto. Siya ang nag-ayos sa akong sulod. Kung mutaas ko, siya ang mosanon. Kung mahulog ko, siya ang mosalo. Ipasikat ang Ginoo sa tinuod niya kinabuhi. Dili lang sa kanta, kundi sa mga kantasan. Adlaw-adlaw gid me. Dili ako, dili kami, si Jesus ra gyud. Ipasikat ang Ginoo karon ug kanunay. Sa tanang henerasyon ang iyang ngalan ipataas. Ipasikat ang Ginoo.